May nabiye minahal kong mga karelasyon, ano sa kita sa atong nga pagtuon sa Biblia nga minubo. O kini ang atong kalanon nga espirituhanon diha sa pagdugtong sa atong buhay Dios. Ang atong tapiko karon, atong pangutan-on nga atong kaugalingon kaniadto aduna bay mga dagkong tao o mga higanti sa unang nga panahon. Ang nasulat lamang mga karelasyon mao lamang ni si Gulayat, ang pinakadako nga tao o pinakataas nga tao. Apan atong naon duna pa di ay mga katawhan nga mga higanti nga nasulat. Tinuod ba nga nasulat diha sa Biblia? Okay, atong tanawon dinhi sa Genesis 6 versikulo 4. Nagayon dinhi yatong mga adlaw dihay mga higanti sa yuta o sa human usab nini sa nahaduol ang mga anak nga lalaki sa Dios sa mga anak nga babae o sa mga tao o na nagpanganak sila. Kini sila mao ang mga maisog nga tao sa karaang panahon, ang mga tao nga bantugan. Mga karelasyon kaniadto aduna di ay na-record nga mga tao dinhi sa Biblia nga hilabihan ka mga isog nga mga tao. Mo kini sila ang na-record sa Biblia mga kaigsunan. Higanti unya isog mga bantugan. Mao ni ang na-record dinhi sa Biblia. So mo kini ang atong minugbo nga Bible verse ning takna sa kagabion. Magayon ako kaninyo ang grasya ug ang panalangin sa Ginoo ug ang kalinaw magauban kaninyo. O sa makausa, magayon ako kaninyo. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw o God bless tanan.